Usa sa mga nindot nga leksyon or pagtulunan nga ato karong makuha gikan sa unang pagbasa hangtod sa tong ebanghelyo, apil na sa Salmo, kinig yung paningkamot sa Ginoo nga maduol siya nato. Tungod sa iyang pagpaningkamot nga maduol siya nato, sa may iyang gibuhat, iyang gigamitan og gahom. Kay bao man siya nga muduol gyud niya basta dunay kaayuhan nga makuha. Muna sa atong unang pagbasa niingon diri nga makita sa katawhan ang himaya sa Dios, ang iyang kahalangdon. Matod pa diri, ang mga buta makakita, ang mga bungol makadungog, maglukso-lukso na ang mga bakol. Ana ba, no? Niya ang mga desierto mutubod ng tubig. Murabag ipakita niya nga pulos gyud maayo. Ang mga yuta nga nangliki sa kainit mahimo ng swimming pool sa bugnaong tubig. Kanindot ana. Ang mga batignaong mugwapa, ang gwapa mubati di day kanang ang mga pobre madato ug uban pa ang mga way balay, nanay balay kay dako na taghalin sa sitiyo. Ana ba? Pasabot gustos Ginoo nga muduol kita niya. Ug nakita na dinhi sa ebanghelyo ang nagbitbit og paralitiko, 4 ka tawo, naningkamot silang muduol sa Ginoo, pero naalihan naman sila, naunhan man, daghan namang tao. Ilag yung giukab ang atop. Kay tisa raman to, kanang saknib-saknibon, pangtangtang nila, gitunto nila dito ang paralitiko. Gipaduol ba? So makita nato dinhi nga ang ato sa diayng misyon, sama nga ang Ginoo naningkamot pagpaduol nato, ang ato sang misyon, muduol tas Ginoo. Gilingi ay mong tupad, naganahan ka muduol sa Ginoo. Mo bitaw na dinhi, naagitay asyeret, no? Dinis atong simbahan, labi nag-adlawng Domingo, kay tudluan ta, mo ni akong gamayng prinsipyo, gibasi mo na nako ani God, nga ang pagpaduol Diyos Ginoo ba? Yang Ginoo ni amas altar. Mo na nga kung manimba ganita, paduol Diyos altar. Hain gani na giselebrate ang misa, dito paduol. Oy, magsigi manog palayo. Adto manuos daplin, adto pagawa simbahan, magkukinupo dito, magtanaw. So good na misa. Murag nagtanaw tari. Kanus aman sad mo duol sa Ginoo, kanus aman mo abot gyud diri hagdon pag yung pari, bisag ang pari gadali mo ingon pag yung padir ko na taong ko padir blessingi ko ngano man stage 4 cancer. Anha na ta mo duol sa Ginoo na natay cancer. Anha na ta mo duol sa Ginoo nga padir tabangin ta na nagbitbit in taon na ng ilang mga gamit. Mutik man kung may board exam padir, blessingi taon may padir. Unya kuway board exam, di lang yun mo paduol sa Ginoo. Inigpasar sa teachers board exam, tuwa na, sige nagpangasaba sa mga estudyante. Ngayaw-yawa na kaayo. Take og board para lang mga saba dito sa classroom, mga buangon. Di ba? Pagkapasar sa board exam, nursing, or unsa diha, nga board exam, or bar exam ba, nato na, date nas uyab, siging tinukhangay, kay mag-unwind ta, mag-enjoy ta, mag-tupis-tupis ta, adto ta sa beach, ala, kuyog sa mga boyfriend, girlfriend, kuyog pag unay-unay, kay mag-enjoy ta, kay nipasar, nalimot pagpaduol nas Ginoo. Inig kasakit na sad, inig ka problema, naputos na sa utang, hala duol na sa Ginoo, pamugos gid anang pari, padir magpa-counseling ko padir, schedule ko padir, ana. Pari in taon, kanira ba, wala ba ginis-typing, ubrahan niya. Pari sad, utros ang layo sa Ginoo, duol kay kwarta, kansi taning ubrahada.
we. Hain man ang Ginoo. Unsa may mga lugar nga mahimutang duol sa Ginoo. Atong i-check. Ang number 1 gyud nga maduol tas Ginoo kinig yung sakramento, labi na ning santos nga misa. Ang sakramento, bunyag, konpirma, kumpisal, kasal, hilog, sa masakiton, sa panangusa, kaminyo, kasal lagi, ordinasyon, sa patungusa, ha? Kalawat, kaning misa. Kanang pito ka sakramento, ug asa man diha ang available nimo or angay dawaton, dalia gid na pagdawat, unaha gid na pagdawat, sama anang bata nga bunyaganan. Ang role sa atong simbahan inig kataos bata as soon as possible, labing dugay na ginang 2 months, 1 month, or bisan ganig mga 3 weeks, inig kalagsik na sa inahan, bunyagi dayong bata. Ang inahan ra may importante ana, ang amahan di man na importante kay tuatos abroad, muuli raman sa to, mutukhang raman sa to, human mulakaw na sad. Di man to makapabalaan sa bata, di man to makapaduol sa bata ngadto sa Ginoo. Ang bunyag nyag naa kay sala, pangumpisal aron maduol kas Ginoo. Sus, di man sad mangumpisal tag napu katuig, tag 20 katuig, di man sad mangumpisal kay mauwaw kuno sa Ginoo. Daghan kay kog sa pader, walang ko mangumpisal kay uwaw kay sa Ginoo. Nya karon gahigda na ka kay tiwasono na, una pa kamo tawag og pare aron mangumpisal, basig pamasi na lang ni. Kay di na ra basad kayo kahinumdom siyang sala, moingon ra lang sad, unsa pa der, unsa mahimong sa ako pa'y sunahon unsa may sa pader, wa naman nadaot namang utok. Karon nga lagsik pa ka, pangumpisal paduol sa Ginoo, ayaw huwata nga maparalyze ka, una pa ka itunton duol sa Ginoo, paduol samtang kaya pa. Muna ha, sakramento. Ikaduha, sacramentals. Kanang mga sacramentals, mga crucifix, mga imahin nga gibindisyonan, tanang sacramentals. Pero wa tong sakrament, imong gidinay ang sakrament, di sad mo epekto ang sacramentals. Kay kuan raman to siya kanang support aron mo mas mulambo. Kung sa kuan pa, kung sa ato pang tanom, ang sakramental mura to siya tubig nga gibukbo ba ana. Pero sige kag bukbo siyota, way tanom, buang ka. Itanom usa ang tanom aron mo imong bubuan. Sige kag bukbo, unsa na imong kuan ni ako'y tanom ani, sige bukbo ba, wag ni tubo. Gyud. Ikatulo na makapaduol na to sa Ginoo, ang iyang mga pulong, ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. Di pwede nga mudawat kag sakramento, di sad pwede nga magsigi kag daan ang mga sakramentals unya di ka mutuman sa pulong sa Ginoo. Ilingi ay mong tupad nga sige kag tuman sa pulong sa Ginoo. Ambot lang ninyo. Congratulations sa nagsigig tuman kay kasagaran nato no, namaga ang tuhod siging rosaryo, siging anhe dinhi simbahan, pero siging kusmod ngadto iyang silingan, siging sulinga anang mata ngadto atong iyang mga silingan, siging kinihaay tungod anang utang og yuta, pero siging rosaryo, magbrunda pa ani simbahan. Gasagbay pas brundas liog og sa kaning rosaryuhan, gakupot ba kay galakaw ga rosaryo lang gyapon, pero dayog ingon mga buang-buang ay, mga buang-buang ay. Wa gyud gugma ang giisugo sa Ginoo, higugmaa imong kaaway, higugmaa imong silingan sama sa imong kaugalingon, di gyud sundon kay naglagot lagi, kay mangawat sa among tanom, mangawat sa among balay, kay mga adik, mga sugarol, masuko gid siya ana, pero siging simba. Unsa may imong gibuhat? Di ba?
Mas mayo pa bawion ani mo palit na lagslat. Sige na lang kag palit og slat. Di ra bagyapon mo palit og slat, magyaw-yaw pa nanasa ning pariay. Siging yaw-yaw anang slat. Alingog-ngogan siya kay ngano man di man mo palit. Kana mga taong sige paminaw ni akong misa, nya di gyud mo palit, alingog-ngogan sa akong humili. Nanasad ni apil na sang slata. Pero kaning mga balay nga atong gipang-ayo, sos magsigig pakpak padir, si tiyo pa padir, si tiyo pa. Kay maapil ning amo. Ana magani ga message sa nako mga tulo mating ito kabuk gahapon, padir bisa na lang yun padir og ipakapin ning among balay padir. Ana. Ako pastilado. Humna lang yun usa ng 140 padir ang among balay padir ipakapin lang nagampo gyud ko nga maapil unta ning amo. Kung unahon na bahala mo diay. Sunala mo ani 15 pamanggani kabuk atong nahuman unya 140 ni atong ayuhonon nya punan pataning daghan kayo pero okay kayo basta naay grasyang ihatag ang Ginoo. Atanawa ang atong SBF dag para sa atong kumbinto makapaduol sa dinatos Ginoo kun mopalita ani kay kumbinto kunas Ginoo anha ko diha magpuyo ang pari o ang mga nangalagad sa simbahan anha go diha palambuon ang pagtuong Katoliko kay guway kumbinto maguba ra sa ning simbahan kay ang pari adto man mo puyo sa laing lugar nga di magkuyog na ang madri dito wa na igsunod ana labi nagdaghan nag-anak mo gawas din ama na magpari. Pero naas kumbinto, mapanidaan mas mga worker, ayay, nisod si sister sa kwarto, pader, nganong imo man nagipasod, ako lang kipaihap ang kuliktang, nganong nabuntagan man to, daghang sensiyo. At least ba ma-check ba, managana to ginagmay, kay naamas kumbinto, pero tuag apoyo sa laing lugar, kinsa may monitor dito. Himoy igyog kumbinto ang pare, naagyoy ni hatag og 300 slot challenge na nakapatandog kay nako. Nihatag na ni siya previously og 10,000 pesos. So pila man naka slots? 100. Nipalit siya 100 slots. Na-diagnose man na siya 4th stage 4 cancer sa colon. Colon ba? Just recently. Dali ra biya kay na mamatay. Naminaw man siya sa akong giingon nga kung ako'y masakit og cancer labi nag stage 4 or dialysis nga total kidney failures dili nako magpa-dialysis, dili nako magpa-chemo. Wa gid siya magpa-chemo. Matod pa sa nihatag dire. Just recently namatay siya. Pero ang iyang panugon dai buta nakadungog man siya sa sige niyang paminaw misa nga naay 300 slot challenge ngon kuan pa man to 100 pa man to punig palit og 200 ka slots aron maka-apil ko sa 300 slot challenge. Siya gid tatoy mo remit dire na namatay man siya gihatod gyud sa iyang kapikas. Kamo anak mo kinaiya hapit na mo mamatay mo palit pa mo 300 slot challenge. Ha? Og niingon dayon ko sa iyang asawa, congratulations. Hibaw ko, tuan na turod siya sa langit siya. Malipayon kay siyang namatay pa dito sa tinud-anay lang. Bisag hapit na gid siya namatay, malipayon kay siya. Naku, mo gito'y perfect healing sa iyang kinabuhi. Di ba? Pastila na, wagin mo ma. Sige na lang, nindog na ta.